Nanawagan ng Bureau of Internal Revenue ngadto sa publiko ilabi na kadtong dunay mga propiedad nga mo apply sa ilang estate tax amnesty program sanglit magpadayon ang programa hangtod sa tuig 2023. Ubos sa programa wala nay bayaran nga penalty o surcharge ang bininlan sa real o personal properties. Si Claudette Loreto sa report. Dala ang nagkadiiyang dokumento padayong ginalihok sa taga-Kalinan nga si Sana Jane ang mga rekisito sa aron nga opisyal nang makuha kung maangkon sa ilang pamilya ang titulo sa usa ka ektaryang yuta nga kabilin sa ilang may panaw na nga ugangan. Buot unta nga ipakompute ni Sara sa Bureau of Internal Revenue 11 ang ilang mga gikinahanglang bayaran alang sa propiedad aron nga ilan na kining mapangandaman. Buot sab sumala niya nga moavail sa nagapadayong programa sa gobyerno ng estate tax amnesty. Kay para makatipid po mi sa among mga bayranan. Kay dili bagyod tanan nga makakaya og bayad diari og unsa pila mo mga bayaran. Kay dili bagyod tanan nga may stable job ang akong mga igsuon. Ubos sa estate tax amnesty program sa BIR, anaa na lamang sa 6% sa kinatibuk-an nga net taxable estate kung minimum nga 5,000 pesos ang bayaran sa bininlan aron nga makuha ang real o personal properties ingon man cash in bank sa ilang kapamilya nga may panaw gikan tuig 2017 paubos. Ubos sa programa, wala na sa bayaran nga penalties o di ka surcharge ang mga bininlan. Ang mas nakanindot inay nga matapos ni atong Hunyo 14, 2021, extended ang programa hangtod Hunyo 2023. Tax rates noon, nung before the train law, was from 5 to 20% depending on the net taxable estate. Hindi ka mukha po ngayon na 6% na lang. Wala pang penalty. So, ang surcharge pa lang 25% na eh. So malaking bagay po talaga. So ini-encourage po talaga namin ang mga kababayan natin na i-take advantage itong amnesty. Apan pagpaklaro sa BIR, dunay limitasyon ang programa og dili mamahimo maka-avail niini ang kadtong dunay ongoing nga criminal cases. Yung po mga may ongoing criminal cases, halimbawa po meron silang case ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act or tax evasion cases or anti-money laundering cases, hindi po siya pwedeng mag-avail ng estate tax amnesty. Alang sa mga dunay plano nga mo-avail, mo-bisita lang sa ilang opisina sa BIR sa Dalang Bulton Extension. Siyempre, yung death certificate. Alright. Tapos po kung meron po tayong mga real properties, yung pong TCT or titulo. Tapos po yung tax declaration from the local government unit on the land. And kung may improvement po, pati po yung improvement. Kung walang improvement, kukuha po tayo ng Certificate of No Improvement. Sumunod po dyan yung ating extrajudicial settlement, pati po tax identification number ng namatay and ng mga heirs. Kasama po yun sa mga records. Pagdating naman po sa personal properties, halimbawa cash in bank, bank statement po. Gimando ang pagpatuman sa estate tax amnesty ubos sa Revenue Regulation 6-2019 nga naisubaysab sa Republic Act 11213 kung Tax Amnesty Act nga gipirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte. Claudette Loreto para sa Bayan.